hapon, maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udto tibuok kalibutan. Agaho karon tema nga ahong pagisgutan may tungod kini sa ikapat kasugo sa napo kasugo nga giingon ang atong Ginoo nga tahura ang imong amahan ug inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi dinhi sa yuta nga gihatag sa Ginoo nga inyong Dios. Exodo kapitulo 20 bersikulo 12 o Deuteronomio 5:16. Unsa gisgutan nga ni sa atong Ginoong Kristo dias paguntugon nga tahurang imong amahan ug inahan. Naa nato mabasa sa Mateo 19 bersikulo 19. Pero atong pamakita karon sa atong panahon, atong madungog nga makabati ta sa mga balita, mismo makasaksi ta nga duna na po'y mga anak nga makakuan mo patay og amahan nga ginikanan. Ug duna po'y mga amahan nga mopatay pog anak. Ngano man kahang naingon anak man diha mga igsuon ko diha ni Kristo. Kasagaran manggod mahitabo kana nga naingon anang mahitabo nga krimen tungod kay dunay mga anak nga magumunas bisyo. Labi nagwa maedukar diha sa Ginoo sama nang madungon magumon sa mga drugas, inom, uban pa hubog. Mao man ay mahitabo nga ang anak makahimo og mga krimen. Dako ka ng kasupakan sa Ginoo, nagsupak ka na sa kanang ikaupat kasugo sa napo kasugo sa Ginoo. Mga anak mo patay og ginikanan og mao na diha nga unsa may giingon nato diha na sa Sira kapitulo 3 bersikulo 5. Ang Ginoo naghatag og gahom ngadto sa mga anak, ngadto sa ilang mga anak pagtahod sa ilang mga ginikanan. Na giingon dire na tahura ang inyong mga ginikanan, ingon nga kamo ilang ulipon, pasidunggi ang inyong amahan diha sa tanan ninyong buhaton. Mabasa na to Sira kapitulo 3 bersikulo 7. Unsa giingon dire nga tudling 12 ngadto 13 na anak kaluy siya bisan kun anguhuna, ayaw siya tamaya tungod kay ikaw maayo pag awlig-on og maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong ipakita. Sa ato pa ipaatiman atong ginahan mga ginikanan. Kita nga mga anak samtang sila buhi pa bisag anguna. Basa na to na mabasa Sira kapitulo 3 bersikulo 1. Ditsuhon na naman ng kuan kanang basa uluhan 1 Sira 3 uluhan 1 ngadto sa 13. Mga isuon ko diha ni Kristo atong mabasa. Pero mao lagi na nga kita gadyon unta mga ginikanan. Ang ato gadyon unta mga anak kun natay mga anak ato gadyon edukahon diha sa Ginoo. Panahon sa pagsimba, tingsimba, ato silang dadon. Ato po silang tudluan sa mga kabot, mga sugo sa Ginoo. Pero sa akong makita po sa atong panahon karon, doon na po'y mga ginikanan nga sila ra po'y musimba ang ilang mga anak ipasagdan nagdagan-dagan sa gawas. Nagduwa-duwa. Wa ka na mamao mga igsuon ko diha ni Kristo. Kay unsa may giingon nga ni diha sa kanana ay panultihon kapitulo 19 bersikulo 17 nga nagaingon didto nga nagaingon dire nga na kanang pantuna ang imong anak samtang sila batan-on pa. Kay kung dili mo sila pantunon, nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Unsa day nagtabang dita sa pagdaot sa ipapanton kadyon atong anak. Dili na to pantunon, nagtabang ta sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Dako tag obligasyon anak sa atong mga anak. Mga isuon ko diyan ni Kristo. Unsa sa Kolosas kapitulo sulat ni San Pablo ngadto sa Kolosas ulan 3 tudling 20 ngadto 21 nga ingon dito si San Pablo. Mga anak, pag masinungtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan kay mao kanay makapahimuot sa Ginoo. Ug kamo pon mga gikanan ayaw po palaguta ang inyong mga anak kay tingali kawad-an dyan silang kadasig. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga kun kita doon natay mga anak ug mga ginikanan pod kinahanglan nga naa pod sa pag kuan ba kana ba pong ilang pagpanton po silang mga anak dili pod imo palabian nga kanang murag Marcelo na pod kastigog maadyo dili na maadyo kay naa ra ba pwede SWD. Unsa kanang ingon na nang panton ta kanang bata pa kay imo nang pantunon kanang mga ulitaw na dili na kay na labi nang nagumunas bisyo mo bangingi kana kanimo sama kana sa usa ka iro nga ug imong hintamakan bisag ikaw pay agawon mo paak na nimo ug sakitan. Mao na diha kay giingon sa mga katigulangan nga ang kahoy kunong baliko kun imong tuliron kana og dako na
Masia ka na mabali, maupo na diha, lisod na nimo pantunon kanang mga kuana, kanang mga idarana, mga dagko na. Busa atong edukahon ang atong mga anak samtang sila bata pa. Nga sa ato pud kita pud mga ginikanan kita untay maghatag og giya o kaajuhan sa atong mga anak para mahiduol sila sa Ginoo. Kay kun dili ni nato na ato silang pasagdan, kita pud maulawan pud ta kay sama nang mangilkil na mangawat. Tuan na sa maghimo nag mga krimen, kita mga ginikanan maulawan pud ta. Busa mga isuon ko diha ni Kristo, kita ato gadtong edukahon ang atong sa gikaingon ko natong mga anak ngadto sa Ginoo. Ug kita aron kita pudwa po tay tubagonon sa Ginoo kay naa ra ba po tay tubagonon ngadto sa Ginoo kun atong mga anak ato kanang pasagdan. Busa mahinaot unta ko nga karon nga nakadungog makakita mo, makadungog mo sa akong isulti pinaagi sa video nga anta inyong paningkamutan nga buhi-an nato ug sa inyong mga anak ang mga mensahe sa Ginoo. Amen.